Ang Ginoo manaa kaninyo, manansa kanin. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayamon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jerico ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kubrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Og kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya 4 ka pilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga siya nga nakadaog palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Naghisgot si Kristo dinhi og victory kadaugan. So do na gid ay tay away aning kalibutana or do na tay kompetisyon. Ya, matud pasad ni San Pablo, miabot na ako sa dag-anan, giayo ko pagpakig-away, pagpakiglumba. So nining kinabuhiam, matud pas kantas aba nga usas akong paborito. So to, the winner takes it all, the loser. So to sumpay na. Masa din mo kambaw anong kantahan. The loser standing small. Marabag luoy kay ignaw. Nya og magduwa tag basketball, bisan gani ka ng lumba dagan, kasagaran gyud mudaog ka ng tag-as ang mugbo pilde gina. Di sa tanang higayon. Pero murag mo'y normal kay dinaganay taas man kay tikang ang tag-as. Nya og sa basketball sad pertisan layo aragbiya inig-iniliw guys bula ang mubo sa volleyball asamot ang tagas inig spike murag diya ang bula diri igo ang mubo adto mong igo maawot pa usahay. So kasagaran gyud mapildi ning mugbo ang nagahisgot diri sa tong ebanghelyo og taong mubo pildi siya ngano man di siya kakita ni Hesus, alihan siya tagas mubo man sa kiyo. So di gid siya kadaog. Mao to ang iyang gibuhat, midagan siya una, misaka siya sa kahoy. Awa na, porti na niyang taasa, tanan siya sa babaw. Ang iya lagi dato nga mudaog siya ba nga di na siya maalihan atong tagas. So para nako ang contest din his kalibutan kini bang kinsay maduol or kinsay makakita sa Ginoo. Paragudan ng inig Easter, asa na? Kanang inig Easter Sunday, naaw na atong duwa-duwa nga
mangita tag Easter egg. Nya kana sang mga kasal, na mga pista, mukalit lag declare usa sa mga parlor games, tanawa, pangitaa ang papel nga naisuwat. Ana, ala pinangita ay gyud. So karon din kontesta, pangitaa ang naong sa Ginoo. Sige, lingiyay mo tupad. Inakita na ka? Kita na ka sa Ginoo? Nya nindot ra ba kay premyo? Unsay premyo? Matud pa ang nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Pastilan nindotang premyo ha. Mahimo day kang gamhanan, mahimong hari, tupad na kas hari sa tibuok kalibutan. In short, kasud tag langit basta makadaog ta. Sa inyong tanaw si San Vicente Ferrer ni daog ka ni. Daog o lingkod anay trono. Si San Roque daog. Si Bishop Chupilo Kamumot hapit na. Nya si San Francisco de Assisi daog. Padre Siano wapay siguro. Kamo gidaog-daog. Unsa may timaan nga kita napildi nga wa kadaog, ang unang timaan di adiri gibutang sa atong unang pagbasa niingon ang taga unsa tong kuana unsa tong syudara Sardis, katong Sardis ingon wa gyud ka kahingpit sa pagbuhat sa akong gisugo nimo, wala ka makahingpit kanang imperfection. Kana bitang moingon ta nobody's perfect man gyud, no, wa na, loser na ka. Nagan ayaw day oy, ayaw dong ay pagsigi ko na ng imong kabit, ay pagsigi og kana ganing tanawa ng porn kay sus kuan yung ka ana ma-imperfect yung kay say nobody's perfect man sad. Ana kinsa bagoy dili makasala. Masugod lagi ang sulti ana, wa na, loser na ka. Nya kinsa dinhi ang kusog mo gabit anang words nobody's perfect, nobody is perfect. Tasa kamot na hapit na mo ma-loser. Unsa may giingon diri sa Ginoo, ingon siya, naabayay pipila ninyo nga wa kabulingi, naay perfect oy diha ninyo. Kinsa maning mga mo perfect, matud pa diri ang magsigig hinulsol sa ilang mga sala. Kanang magsigig hinulsol tingali mabuling kag kapila sama ng imong gisulob karon kaning akong gisulob inighuman natog sulob ani mga duha ka beses labing dugay ato dayong labhan kay buling na sunod asang kon isulob na sad human labhan na sad isulob na sad mabuling na sad labhan na sad ingon ana unta ang gustos Ginoo dili kay moangkon lang tag diretso nobody is perfect kay siya may mo perfect nato ang iya lang requirement hinulsuli inyong mga sala. Pangumpisal mo nya desisyon nga imo na nang biyaan ang imong sala kay matud pa niya ang kadtong ingon siya diri ang mudaog bistihag puti sama ni ini og dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa mga buhi. Saon pagdaog ayaw surrender sa imperfection. Ayaw pag-claim na dili na jud ka mahimong perfect. Naay paagi kaning atong mga sakramento sa simbahan, kaning 7 ka sakramento mauni ang best way aron mahimo tang perfect. Nya mudaog ta over the imperfections naning kalibutan na. Ana, nilingiyay mong tupad. Ina mag-perfect ta ha. Ina, mag-perfect na ta. Ana, mo ba na wag yung mulingi. Ikaw lay perfect ya. Unsa pa may lain nga
babag aning kalibutana nga angay natong daugon sigon sa unang pagbasa kinisang lukewarmness. Kana bang dili kay kainit, di sad kay kabugnaw, isuka detas Ginoo mo sa iyang gisulti sa taga Laodicea. Siya dili kay kabugnaw, di sa kainit, isuka tika. Kinsa man ning gipasabot anis Ginoo? Matud pa niya, kanang misalig sa mga butang sa kalibutan. Kana bang ang iyang gisaligan nga maoy makahatag niyag security mao ang kwarta. Ingon siya, nag-ingon ka nga dato na ka, wa na kay panginahanglan pa, secure na kay ka na imong kwarta, pero sa tinuod, ang sa tiyang yun, kabus ka, hubo ka, o buta. Tinuod ginay. Tanawa na rong mga dato kay tanan, di ba nagdepresyon? Kasagaran ba? Kanang nagtanaw sa kwarta nga maogi ilang security in life? Uy, nagdepresyon na karon, na stress na tungod aning krisis. Mo-increase lang ang value sa dollar over sa peso, maglingo-lingo na na, mangutkot na nas-o. Pero mga bilyonaryo na, mga milyonaryo na. Oh. Di ba mong to? Mag-inflation lang ta, wa na. Ngutkot ang iyay, kansin sa tani. Oh, labi nag mga kuan, mo import ang ilang negosyo, mo import na loss no. Ang magpatas-an nilang presyo na say mamalit. Atoan na, ngutkot na so. Nag-loan og dollar loan, pag sakang mais dollar, patay na sa kas interest ang imong value. La, kadako na niya kung bayronon. O, ana, di ba? Ganun, di man mumto. Kinsa dinhi ang nagsalig sa kwarta, tas kamot. Tama yun. Congratulations. Relax kayo mo tanan. Oh, basta nagsalig mo sa Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo, sakto gid ini atong gibuhat. Kini dinhi bang baligyag slat, sakto yun. Ingon siya diri ay. Kabus ka, hubo ka, buta ka, busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako ug lunsayng bulawan aron ka madato. Gikan sa Ginoo. Nya unsa na? Slat. Ito. Ang katawa mo diyan. Napasay ikaduhang giingon. Palit usab og bisting puti nga isaput mo aron katabunan ang imong makauulaw pagkahubo. Unsa man ni? Slat gyapon. Ni ara man dinhi simbahan. Nya dayon palit usab og tambal nga idihog sa imong mata aron ka makakita. Unsa man ni? Slat gyapon. Una palit na mo og slat. Labi na gyud mong ni-claim nga mga dato mo, palit ra og slat, wag tang natanan nimong stress, wag tang panatanan nimong insecurities, wag tang sana ang imong tanang pagkabuta kanang the blindness about the truth. Makakita kas kamatuoran. Mao nay testimonya sa namalit nato diri. Kadto lang ni palit og dako kayong slot din daghan ing slot dinhi mga 15,000 ang iyang gipalit nga slot. Na stage 4 cancer dayon siya. Pagpalit niya, pasalamat to kay na cancer free siya. Pasalamat. Pero manggihatagon man siya sa tibok daghang simbahan. Mao to pasalamat. Palit siya og 1,000 ka slots. So 1 million. Karon kay nabalikan man siya sa cancer. Balik man. Ni palit siya og 500 na sad ka slots. Namatay. Pero unsa may iyang gisulti paghilog nako niya. Father, sa una no hadlok kay ko mamatay. Pero karon relax na jud kay ko, Father. Naku, kanindot gud ana. Bihilogan ti ka para matiwas na. Ako din hilog si Father, hilogi ko Father kay murag di na ko magdugay. Giingnan pa ko nga pag-schedule gyud Father ha nga mumisa ka sa akong haya. Animisa gyud ko dito sa iyang haya. Ningon ko kaniray, niingon ako, ikaduha na ko nakakita kana mga manggihatagon kayo. Di mahadlok mamatay. Kamao pang mo schedule sa iyang haya. Doon na sa ko'y una usatos ako mga sponsors.
colon, pancreatic cancer. Nya pagduaw nako dito, daot na kistanan. Nya ningon siya nako, nag-smile ba? Nag-smile. Ako, kumusta naman ka tita? Ingon siya, Tagalog ba to? Ito, Father, malapit na. I have 10 days more to go. Anak siya, kanindot sa tingog, pagka smiling. Ingon siya, mag-schedule ka ha ng isang araw sa borol ko, mga 5 days ba ako iborol. So mag-schedule ka ng isang araw para magmisa. Anak, hindi ko no, ligi ay mong tupad ina, nag-schedule na ka? Nag-schedule na ka? Uy, tagas, simbako. Dili, uy, ang tao nga manggihatagon kakita kas kamatuoran nga ang kamatayon di ay maunay pagsulod nato og pagdawat sa premyo sa atong kadaugan nga mao ang paglingkod tupad sa trono sa Dios. Makakita kaana din adyo ka mahadlok mamatay ug maunay gibati sa kasagaras na malit nato din higslat. Dili na sila kabus, kontento na kaayo. Dili sad sila hubo, meaning insecure. Di sad sila buta. Nakakita sa kamatuoran. Daghan kay mga asawa nga naglagot na sa bana, pagpalit og slat na in love og balik sa bana. Daghan sa mga bana nga kapatyuno na kay sa asawa, pero pagpalit og slat na in love sa asawa, bisan pa ang iyang asawa ni file og divorce against niya. Mo-text ko nako, Padre, gahila ko ron. Karon na hinoong nagbag-o nako, gipaila na noong kog divorce akong asawa. Tinagin siya motuo nga na-inlove na ko niya. Pero sige lang yapon kog palit og slat, Padre. Aron di ko muundang og higugma sa akong asawa. Nindota na nako, sige, palit pa more. Aron ma-divorce yun. Pero nindot kay na mauna ang gisulti ni Kristo nga bulahan mo nga ari mo palit sa Ginoo ay mo pamalit ang mga butang sa kalibutan niya imong tigomon aron kunuhay imong security. Musamot ka insecure, musamot ka discontented, musamot ka layo sa kamatuoran. Sige kag hayang-hayang diha kay secured kaayo ka, giatake na diay ka nang gabhiuna, mauna diay na ang imong ending. Sama sa nahitabo sa pipila nato ka mga pari nga natug pagkagabi daghan pa kay plano. Karong adlaw mao tingali ang consecration sa sa tayod, konsolasyon sa iyang altar. Perting plano anak ni Father John Navales, namatay lang siya kalit last Sunday, the other Sunday pa. Ako karon daghang ikong plano tukod aning kumbento sig paningkamot og slat baligya gyud nya birthday ra man ako rong 24. Way siguro karon ra kong gabi ikutob. Pero angay ba kong mahadlok? Dili. Basta akong hangyo ninyo mamatay gani kong kalit, hutda ginig palit ang slat. Mao na lang na inyong og dili mo mohatag ani para birthday gift nako, limos lang. Limos. 44,357 pay kuwang. Naamas Brad Loloy atong head sa Finance Council, diha lang ihatag kay honest kay nastanan. Suportahan pa ng NARA kana kun dili sila mo'y maguna. Iginay manindog na ta.